na to! Grabe ko na What's up guys, this is Johnny House and that's J-O-M-I-E live in the live fest at the live in the commercial break! Yes, hello din sa mga Jumeka no nga nakasubscribe now. Kung wala mo ka-subscribe, ay kalimot mag-like and subscribe, like and subscribe, like and subscribe! Iring mo na rin ang bell! Ting, ting, ting! Iring! Oh, karon, di na nato panugayon ba? Natay guest karon sa ato ang challenge, no? Clue number 1. Pistot na klaro, di na yun ang imong giwa. Clue number 1. Siya kay gigan sa Buog! Sa Buanga Sibugay. Walay live pa! Ato macho pa, pigigat sa Buog! Sa Buanga Sibugay. Bisaya vlogger, Glenna Buanga! Naka-swimming attire lagi kayo. Naka-swimming attire ka, makita na ko yung itlog. Dini enough bro. Dini enough! Never, never! Oh, karoon! Among challenge nga buhaton kay pare sa ba? Diba daw guys, sikat naman kayo sa YouTube no? 100 layers of peanut butter! 100 layers of Nutella! Nakauna-una ni Glenn nga mag 100 layers may pero among gamiton karon kay ketchup! So gitawag siya nga challenge nga 100 layers of ketchup challenge! Oh, karon guys, hindi na nato panugayon guys na malit jud may isa kan dimakmak nga ketchup diri no ha? Heinz. Laban na sa atong mga ketchup. Okay! Muna mong gamiton nga ketchup, no? So, lisod pod, no? Abrihan ang ketchup. Abri mong ketchup yun. Panginabuhig imo dira yun. Na aming mga bowl dire para among pasiritan sa among ketchup. Hello, si Ritan. O ganahan lang ikaw sirit sa ako sirit sa imo. Isa mo sirit. I shake well before dropping your glasses and shake your asses. Binuot na? Chop your glasses and shake your asses. I wanna get with you and I feel a real nigga. Dahil kayo mo tinanawan. Bibo ba? Ano gayon? Ni Pop! No, one pop. Sulirap! Yun, di ko kabalog pislit yun. Agisod po na gamitin na mo among kamuhat para ipahin ang among ketchup. So magamit mi oh! Magamit mi oh! Ketchup! Ang singalan ani? Ketchup. Magamit mi oh! Paintbrush! Ready na kayo? Ready na yoters. So basically, dali na jud kay nino ato na. So done! Sugda na. 3, 2, 1, okay! Laban? Ready na ka? Ready na ko! Layer 1! Okay. Nakulbaan ko yun! Teaser. Ate teaser yun? Ayaw yun! Teaser? Ano yun? Kaya gisayawan ko yun sa akong buwan. Foundation. Mag-fall siya. Murag ikaw, Jom. Wala na sa iya. Kabibo pa. Ayaw yan, ilok yun. Alam mo, teardrop. Yawa! Una? Game. One layer. Long ago, the four nations live in harmony. But everything changed. Una pa nation na tapag hilumnyot kay layer 1 papayot. Only the Avatar, master of all elements, can bring peace. Ayaw butang isa matayot. 2-layer, Yawa! Pila na yung mga layer. Pag-counting yun. 3-layer, 7-layer. Ayaw yun. Trip ako yun. My eyes fit in mine. Ano halang siya yut no? Hindi siya halang, oy. Halang siya sa mata. Di ba ako bala mo ihap kay colorblind ko? To! Pila na ta? Muti mo pag-iyak sa imbang hinabuhi sa imo yut. 7. Ayaw yut! Pagkuhan ba eh? Paspas kay si Glenn. Hulati ko yut. 3 ko yut. 4. 5. Kabibo ba? Laban lang, oh. 6. Hello? Ay! Layut-layo pa ka. Ayut. Magtinilapay rin taha pag human ha. Ang sarap. 7 pa kuyot. Atay. Napay 93. 8. 8, Dugan ta counting. 9. 9. I feel the skin exfoliating. 10. 11, 11. 12. 13, 13. 14. Ay, halang sa mata yun. Halang siya, no? Ay, baligo. Halang siya sa mata, I swear. Ay, igo sa iyong mata. Ay, mama! 14! Nakuya ko, Ano siya dagoy na mo yun? 15! Yun layo pa ka! Ayaw yun! Pila na kayot? Ambot. Yawa, 15 pa tayot! 16! 17! Halang lagi, 17! Magdalita kay halang. 18! 19! Laban lang, on. 20! 22, Atay! Sure ba? 23, Kayap ni siya? 21, 25, Bali 20 na ni Aqua, bali 20 na ni Aqua, bali 20 ni siya. 45, 40! 48, 45! 69. 50! Ay, ala na, igo sa matayot. Ay, ala, kahulay sa yot. Promise yot, di na ko ibukas yot. Wasag kwan yot. Nabuhay sa yot. Mama, di ko kitag tisu yot. Naikape akong gitso. Ay, naikape
ketchup, akong ketchup. Nabula ko nga. Mama, Ato yung mama, tissue. Bagong tissue. mama, Bagong mama. tissue. Ah, tissue na Hazel. Napugi ka, be? Mama, ano na ako, 45? Tissue. Atay, ito naman ito. Halang siya yot! Halang siya, promise! They immediately regret their decision. Thumbnail. Okay! Padayon ta, 50! 55! 100. Basta ni ba nga, wala na naabot. Gabi na po nalawan, na po na akong nagway nila. Uy, bali si Binte, si Tinta naman niya. Yut, mag-ihap ta, yut nga kanang, ang challenge yut, mag-ihap ta nga, Bisaya. Sugod ta sa si Tinta. 71, 72, 73, 74, 76! Ay, di ko ba na, 76! 77! 78! 79! 78! Yawa, sunod. 88. Muy bien. 81! 82! 83! 84! 86! 85. Ang kalimot na ko sa 5 yun. 85! 86! 89! Yawa, 90. 91. Sunod yun, kay na naman ta sa 90 yun. So, napulo na lang. Ako sa imuhang 10, ikaw sa ako ang 10. Sige. Yung Jod. Sige, 91. Kasi na, 92, 93, 94, 96, 97, 97, 96! Yan, hindi naman ba ihap 90? Sagatos. Muy bien. Kapibo mo. Thumbnail. Yung sayap! Thumbnail. Yung yap! Thumbnail gang! Mama! Sabi mo ba? Okay, alam na kaya kung magtanyawa! Asa! Alam mo sa tayo, No! Say batol. Lamig lagi. Yawa, unsa niyot? Yawa! Once upon a time, may duha ka buta. Hala, di nga ako kakita. Ano man ni? Sir? Ah, Maria. Alam mo ba ang nakikita ko, ha? Wala akong nakikita, Maria. Ako po, kay puros na duwa buta. Pero di ako buta sa pag-ibig, Maria. Ayawa! Ikaw na akong nakita. Ayaw, Christopher! Sa dagang babae na ako nakita kay wako'y makita. Pero di mo ko babae, Christopher! Oh my God, Maria. Utinan si Mga Maria. bayot. Mga bayot, di na dyan mapungan, mga tayo bilat, pero nga madaghan. Yawa ka lang na yut, no? Kabantay kasi muli. Ang hilang mo ito, Maria. Guide me, Rigel. Ako po, diyot. Di ko, I swear yun. Guide us. Guide. Promise. Lord. I swear. Lord. Sakit siya, Guide the ibuka. way. Guide the way. Try na buka. Nakabaylaing tao dre. Dili, sakit siya, I swear. Sakit. Dulat, ayaw na, dulat. Sir Wen, Tomas, kabangin eh. Kaya di ka buka. Manghilamos ang duha ka gwapo o gwapa. Ay, sa yut, ang atong mga ingkuranan yun. Ay, basta migo na mong itlog yung baka. Okay. Kanang cage free. Yan, tama yan. Yawa, hala ka kayo eh. Wala siya, master. May gan, wala yung audio. Yawa, Messi kay ganyan no. Kasi kayo. Ang sad ang ketchup. Sana, awa. Yawa, Messi kita yun. Wala pula lagi ang pananaw. Kabilasa ba na to ay nga pagka-YouTuber? Ay ba? Ay ba? Abil ba? Sila magkanang radyo na nila. Abil ba? Tomas! Sherwin! Kuyog yun sa akong shower! Kaligo mo di ako. Kuyog mo buhay yun? Bibo kayo. Shower party! Shower party! Ligo ta, Tomas! Tomas! Sherwin! Duwag, Tomas! Duwag! Tingnan mo ba? Sa paggawa ko nito! Kabibo ba? Tomas, apel. Tomas. Sherwin, apel ang kaligo, Sherwin. Sherwin, Gusto mo na ko yung pilang kamera? tawagin na lang po si RJ o Angela. Gusto ka mapel? Nasuya ka? Kailan ka mapel? Wala yun sa Nina. Uy. Ayaw lang mo siya lang sa nila. Wala ko yung ripsan. Pag humahay, upo! Salat ka, Juan! Ako na ito siya, bro! If you like this video, be sure to give it a massive thumbs up! Subscribe sa akong YouTube channel kung sa lain pa sa Gamhanan Gun na si Glenna Bukay, Rachel Thomas, Sherwin, Mark Angela, si Ritzy, Janice, kami si Buong, si Munchkin. Once again, screenshot your favorite part with the hashtag GanahanGang! With the hashtag Gamhanan Marathon! Once again, thank you for watching. This is Joey Hostel with the Gamhanan Gang saying sa panahiusa, mga kaprato, ang kauswagan! Pinagigitapin! Sabi ko ba? What am I doing in my life?
I dream. YouTuber pa more!